So ako naobserbaran daw sa dili si Bongbong Marcos ang tinuod nga presidente sa Pilipinas. Ang tinuod nga presidente mao si Lisa Marcos. Kini gumikan kay in terms of decision making, si Bongbong Marcos mag-agad-agad man pirmi sa iyang asawa nga si Lisa. Tinuod gyud ay ang gisulti ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nga weak leader si Bongbong Marcos. Mao di ay nga mag-agad-agad ra kini pirmi sa iyang asawa. Wala ta manginahanglan og weak nga leader, atong gikinahanglan ang isog nga leader nga dunay baruganan nga modala sa atong nasod. Tungod sa kanunay nga pagpaghilabot ni Lisa Marcos sa desisyon ni Presidente Bongbong Marcos, sinungdan nga wala na makauyon si Senador Amy Marcos mga kabombo. Nakainomdom na noon ko sa prayer, nagampo si Senador Amy Marcos sa nakalabay nga buwan nga nagkanayon, Ginoo, ipalayo unta nimo ang akong igsuon nga si Presidente Bongbong Marcos sa mga demonyo o bitin nga naa diha nagpuyo sa Malacañang. Kinsa kaning gipasabot ni Amy Marcos nga mga demonyo o mga bitin nga naa diha sa Malacañang. Kay mamayang gisulti, mamayang giampo makabombo nga Ginoo, ipalayo unta ang presidente sa mga demonyo o bitin nga naa sa Malacañang. Matod pa ni Amy Marcos mga kabombo. Kaya kinsa may nagpuyo sa Malacañang, ang pamilya ni Bongbong, iyang asawa si Lisa Marcos mga kabombo. Unya daghan na karon ang nagmahay nganong nibutar pa silang Bongbong Marcos tungod kay daw sa wala man kini nahimo sa iyang administrasyon, so sa duha ka tuig og daw sa hanap naman to iyang saad nga himuon nga 20 pesos ang kilo sa bugas tungod kay ang bugas nagkamahal naman og maayo ang presyo mga kabombo. Nagkamahal og maayo ang presyo sa bugas. Tagpilang pesos bugas ron? Sa una tag 50 ang kilo, karon tag 70 na ang kilo. So nitubo og 20 pesos matag kilo. Nitubo og 20 pesos matag kilo ang presyo sa bugas. Ingon si Bongbong Marcos, himuon niya nga 20 pesos ang kilos bugas. Apan ang nahitabo karon, so sa duha ka tuig nga paglingkod niya isip presidente, ang nahitabo karon nitubo og 20 pesos ang kilo sa bugas. Gikan sa tag 50, ang nahitabo tag 70 pesos na. 70 pesos na ang kilo sa bugas. Ang usa ka kilo nga bugas ug ang usa ka litro sa gasolina, mapatubil ka sa imong motor, hapit na mag-classmate mga kabombo. Kinsa man ni si Lisa Marcos, nganong di man gyud ganahan? Nganong di man ganahan si Amy Marcos niya? Oh,